Boss, Oh. dako kayong balay akong nakawatan karon boss. Pag-sure di ay. Nya dako kay kag kwartang nakuha. Kwarta? Oh, kwarta. Kwarta na akong kuhaon boss. Ah, kabuang nimo unsa man gikuha nimo di ay. Basta kay mangawat ka kwarta gani kuhaon nimo. Kawala po'y ayo nimo mangawat ay. Balikan lang nako dito boss. Ay nagbalik dito sirado na tong balay imong gikawatan. Wala pa ko na sirado. Ano mas dili man to masirado na boss. Unsa di masirado? Unsa man gikawat mo dito di ay? Di ba gitagaan ta mong tag 100 para magpalit mong prutas nga lingin kay ibutan ako sa lamesa. O ma, tara ko amay, orange. Oh, kana lingin na ambe. Ma, nara ko ama, watermelon. Oh, kana watermelon lingin na ambe na be. Ikaw Derek Mar, unsa nga prutas imong gipalit? Hoy, unsa nga prutas mo ba? Apple. Unsa imong gipalit? Apple. Nabuang nakalingin ba din ng apple? Oh, dili man alingin ng apple, mura man ginapur mag-heart. Ning bata, di man to nalingin ng apple ay. Ako manggilingin. Unsa imong gilingin? Hamang ko na ba pakita ko na ba? Hala nalingin gyud di ay. Bantog sa diay nalingin gikarbing-karbing din siyang ngipon. Sos damaka yu kay ni Rekmar. Ay kanaan na lang na Rekmar. Ugawa po ng matalyaha eh. Maing adlaw nimo diha. Tama ka. Ako si Ginny, gikan ko sa botelya. Ano yung pangan, Gini? Oo, Ginny. Lalaki, makadapat yung pangan, Jano. Magbuot man hinuon siya. Ay, ganahan mo kog Ginny, magbuot ka. Buton man yung tos pangalan hinuon. Gawa na eh, labay ko na eh. Ilabay na ka, di naman po kumbalik diha sulod. Sige na, pag-wish na, nakaisa ka wish. Wish? Oh, wish. Unsa may gusto nimo dahi? Ang wish kay manok nga hiniktan. Unsa man nga wish? Ay, pangitag lain ka na makakwarta kag dako. Kuha na lang. Kanang mungaan, kanang dagang Ah, piso. grabe ni bata. Puro gyud manok na sa utok nimo. Kanang wish nimo ba nga di ka magmahay ba may pag-powers? Powers? Oh, powers. Gusto ba ka mulupad? Gusto ba ka mukusog imong dagan? Ano Ang ba? powers akong gusto kanang magtindog ra ko, di manuol tanang manok sa kuha. Ana, buang naman ig manok ni bata. Ako magbuot sa imong powers ihatag be. Ikaw naman hinoy magbuot. Puro ra ka manok. Akong ihatag ka powers nimo kay Sige. teleportation. Unsa? Teleport ba? Teleport? Oh, maka-teleport ka kung asa ka gusto maabot. O sige. Nana nimong powers, nana nimo. Ana? Oh, pwede na Pwede ka ako maka-teleport. maka-teleport. Dapat aplion nimo i-teleport kanang gusto gyud kini mo. Kana adtong naa sa imong dughan, gusto ba ka maabot sa laing planeta? Gusto ba ka maabot sa mga bangko para manguha kag kwarta? Kana ba? Kana adtong pinaka gusto gyud nimo. Unsa man na hinuktok man na imong anak Mads? Ah, nabungol na nay, nabuthandog pabutoy ang dalunggan. Unya dili na nakadungog. Ah, dili na. Pagchor diha Mads ay. Dong Rekmar. Hoy. Dong Rekmar. Ah, nabungol na gyud yung bata. Ah, maglisod na nagpangawat og manok Mads kay nabungol naman eh. Ay, ati rag maglisod lang tawag gani. Tuk. Grabe ning bata ano, madunggan magyapon yung manok. Unsa may tuyo ninyo? Ay noy, may adlaw nimo diyan noy. Patambalan ng tanan ako akong anak kay kawatan kay manok. Bisan asa maabot basta makakitag manok iyang kawaton. Ah, dali ra man na ako ra nang yamyaman. Pwede ra manok ra akong ibayad noy, wala man gud may kwarta ay. Ah, pwede ra kaayo. Ihatag na imong manok Rekmar. Kibotay kwarta pambayad. Saka lang. Ah, salamat kay dong ha. Anya magsugod na ta. Kami na ulit Rekmar. Sige dong, magsugod na ta dong. Kuha lang na imong kalo dong. Dayon iduko lang imong ulo ha, iduko lang imong ulo. Ha, badagi ma, kuha na. Okay na. Dili na siya mangawat og manok kay nakalimutan na siya og manok. Dili na po na siya kaila og manok. Unsa man Rekmar, okay ra ka? Hoy, unsa? Okay ra ka? Kinsa man ka? Sige, kinsa maka ako may imong inahan. Kinsa man mo? Nakalimtan lagi ko na. Kuha man ng manok. Uy, nakaila siya siyang manok. Maluang ng pagkatambala. Nakalimtan pa hinong ko kaysa sa manok. Hoy, Rekmar, amin ang manok! Mads, nga naman ang tiyan sa imong anak, Mads. Gigabagabaan siyang kakawatag manok. Alangan ayang gikawatag manok katong silingan natong mamarangay kanang diya ba? Ay hala, mandao tra bagyo naman. Mao ganin imborot ang tiyan na. Hala mo dako pa jud nag-ayo Mads ba. Pangayo na lang sorry dito dong. Pag sorry dito Rekmar. Dong Rekmar ingnan na lang nga wala nimo matuyo og kawat. Yun bisan unsa lang gyud ipasangil nimo dito. Bantay nagbalik nimo na napo kay dala ha. Hala na ulian yung anak nimo Mads oh. Ning gamay man iyang tiyan oh. Maayo kay nangay kay sorry Rekmar. Taysa. Agay. Mads nga naman ka Mads. Ay, sakita sa kong tiyan, ay. Ala ka na, dako, mamuna imong tiyan, man. Ano, manday na. Unsa man na imong giingon nito, Rekmar? Unsa imong giingon nito, Wala Rino? man ko dito na. Te, sorry te. Wala man sa nako na gituyo og kawat inyong manok kay gisugo ra man ko ni mama. Unsa gisugo, wala ba taga suguan nga mawa ka? Na, ikaw na lang po ipangayog sorry dito, man. Sorry nga, wala man ako na suguan nga maw. Hoy, ahamag ka. Mads, akong anak, Mads, ning training magsundalo. Akong anak yun, nga sunod bulan, doktor na to. Mads, dili ka mapila mo, dili, nagpasikatay mi sa mong anak. Unsa maiingon ako diya? Akong anak, kawatag manok. Lagi po, dong Rekmar, maluoy po, kasi yung mama wala, dugay lang pangandoy. Naman. Una, malagi pangandoy imong anak, Mads. Ikaw gyud, Mads, ibo ka kabalo mo suporta sa imong anak. Unsa may gusto na nimo dong? Mamaligya. O di ba, Mads, mamaligya daw siya? Gusto man na mag-businessman imong anak. Unsa po ibaligya nimo dong? Manok. Na, ipapreso na siguro na imong anak, Mads, ay?
Rekmar, maminaw ka sa kuha. Oras managkot tani mong kandila, nagpromise na ka na nga dili na jud ka mangawat og manok. Sige na, punitan ng posporo. Bantag mangawat pagyapong ka ha. Tarongag dagkot ha kay murag isa na ra ba na kapalito? Oh, isa na lang gyud. Wala ta nagbinuang dire Rekmar kung madagkot tani mo na dili na jud ka mangawat kay magabaan jud ka. Sige na Rekmar. Sos kaya iya pod ay. Oh, kana ni siga na. Sige na, idagkot na. Rekmar. Idagkot na Rekmar. Ay, sus, yun mo, Rekmar. Pag yun yung bataan, hindi yun yung mag-usab. O, aha naman po ka. Rekmar! Hoy!